Si invite live guys. Kinsa man na sila. Saan man na mga kit. Ay, mag-igok balo na yung mga kit. Live ko drive siya gawa. Di mo mauna ko ang pagkuhan. Salamat sa 13 million viewers. Live lang sa tanay market, no? Naredagan ito kinabuhi ito dire. Asa man mo napinta market? Di ba comment market? Sama. Ano man nga? Huwag man lang comment dire. Invite. Hi, say hi. Got more likes and attack viewers. Keep it up. Shout out sa inyo lahat dyan. Good morning. Aday, ko nang dataron day. Udto nam data. May udto ka na yung tanan. Masud kong higala sa kahina, no? Hi. Isa man si Luba. Lagasa man ka Luba. Paki-follow ko ninyo mga kit, no? Don't forget to follow my TikTok account, no? Diba? Kaya i-follow po mo. Ang daragod. Salamat sa wala naman 13 viewers naman eh. Ay, si Ayabers, salamat sa paghatag og rosas. Si Ayabers. Ma'am, taga-asa man ka, ma'am. Si Ayabers. Just invite. Kinsa man siya? Saan mo tani market eh? Ate, di ko kubalo agad. Buwang ko bayot. Encourage viewers to share your life and invite more friends. Saan makapag-invite na eh? Sentro, so taga-asa mga, where you from? Ayabers. Thank you, salamat Ayabers.